Usa ka sunog ang miulbo sa JR Borja Avenue sa Cugun area sa Cagayan de Oro City karong hapon lamang. Pasado las 2:30 karong hapon, miulbo ang sunog sa JR Borja Avenue, Barangay 32 sa Cugun area sa Cagayan de Oro City. Ang nasunog usa ka residential area nga anaa na himutang sulod mismo sa mga patigayon kung asa usa ka panimalay ang total damage. Sanglit anaa miulbo ang sunog sa sulod nga bahin sa mga nakapalibot nga patigayon. Pinaspasay nga gihipo sa mga tenant ingon man mga mamaligyaay ang ilang mga baligya aron masalbar sa kalayo. Hinoon, daling natabang sa Gabumbirohan ang sunog nga miabot ra sa ikaduhang alarma.